Mabulokong mga costumes, pagpasundayag sa tradisyon ug paghulagway sa istorya sa nagkadayang tribo sa syudad sa Davao. Kini ang Indak Indak sa kadalanan kunang Street Dance Festival, ang usa sa paboritong kinahang nga aktibidad nga ginapahigayon atol sa pagsaulog sa Kadayawan Festival. Ginahulagway niini ang tumong sa maong selebrasyon, ang mabungahong ani ingon man ang bahandi sa kultura sa syudad sa Davao. Sa ika-33 nga tuig sa maong festival, mas engrande ang maong selebrasyon, gumikan mas dako ang premyo nga nagkantidad og tunga sa milyon ka pesos alang sa mga modaog sa parehong open category ug sa Davao City school-based category. Gawa sa major prize, aduna usay special prize nga laing 500,000 pesos alang sa mapiling adunay pinakadako nga puntos. Sumala ni Indak Indak organizer Harold Kibete, masatagan nila karon og bili ang footworks imbes sa props sa mga contingents. Sa Grand Showdown, it weighs 60%. Before, it's 70% and 30 lang ang street dancing. Karon medyo gihatagan na to gamay kabugaton pod ang street dancing because the Execom and of course ang LGU and pati masin kami sa amo ang organizing committee, kumbaga nito umi nga kinahanglan nato hataga gustisya kung anong gitawag siya Indak Indak. Karong tuiga, 13 ka mga contingents ang magtigi aron mosungkit ang first prize din magperform sila og 4 ka minuto sa street dancing nga mahitabo sa Marco Polo ug Apo View banda. Samtang 5 hangtod sa 8 ka minutos magperform alang sa final showdown diha sa Kadayawan Square sa Rizal Park. Tino gayud nga kini lamang ang mga aktibidad nga nagatapok sa mga festival winners gikan sa nagkadaiyang lungsod ug probinsya sa Mindanao, rason nganong gitawag kini nga Mother Festivals dinhi sa isla sa Mindanao. Alang sa Kadayawan 2018, kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, RadyoMaN Jason Amisola, Tatak RadyoMaN.